state of calamity gideklara sa lungsod sa Alegria. Tungod mga katropa sa kakuwang sa supply sa ilang tubig dito, mga higala. Provincial Report. Detalye sa report sa Aeronato ginipinagi sa pagpamati ni katrupang Almi Mata. Live report. Yes, sa gideklarar sa lokal na pagamahanan sa Alegria ang state of calamity aron mapaspasan ang mapatuman sa emersiyang lakang batok sa nagkagarabing kakuwang sa supply sa tubig sa lungsod. Tumong sa deklarasyon nga mapadali ang pagpagawas sa pondo o pag-ayos sa nagubang infrastruktura sa water system nga mohinungdan sa limitado nga supply sa tubig sa daghang Panimalaya. Matod ni Mayor Gilberto Magalion, apektado sa problema ang dulan sa 44% sa populasyon sa Alegria, ilabi na sa mga barangay sa Madradeo, sa Valencia ug Compostela. Dugang sa mayor nga makatabang ang pagdeklara sa state of calamity aron sa pagsulbad sa dagong problema sa infrastruktura sa 95 milyones ka pesos nga Philippine Rural Development Project o PRDP water system nga gisugdan pa niadtong 2015. Matod ni Magalion, grabing kadawat ang naangkon sa water system aton sa pagigo sa bagyong Odetta niadtong 2021 human mabali ug maanod ang daghang tubo sa tubig. Gipaday usab diya nga adunay mga kakulian sa implementasyon sa proyekto, laki pa mga wala mahuman nga trabaho nga gitugyan sa kasamtang administrasyon apan wala dayon mapadayon na ingon dalangan pagyud ang rehabilitasyon sa water system tungod sa mga proyekto sa pangkonkreto sa mga kadalanan nga nakatabon sa nabiling mga trabaho. Bisan pa dunay daghang tilugdan sa tubig ang Alegria, gingon sa mayor nga ang pinakadakong problema mao gihapon ang distribution system. Isip temporaryong solusyon adunay kasabutan ang lokal nga pagamahanan sa Alegria ug silingang lungsod sa Badian aron matabangan sa supply sa tubig ang barangay Balhaan. Sa tanagulat sa papagawa sa pondo nangay usab og tabang ang lungsod sa kagamahang lokal sa Kapitolyo aron dali mapasig-uli ang kasaligan nga serbisyo sa tubig alang sa mga apektadong residente. Mga katropa, alang sa mapahimsog sa panlawas, inumog sa Thona Plus Gold alang sa naghiusap Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa, Almi Mata, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.